Ang gipahugtan karon kasama sa kapulisan ang seguridad sa mga tunghaan sa Davao City aron masiguro nga luwas ang mga estudyante o personahe o malikayan kasama ang susamang nahitabo sa pagpamusil sa Tacloban City. Sa pagkakinabi o interview kasama sa DXD Chairman Davao kang Virtual Woman Maricel Pamelar sa San Pedro PNP, iyang gibutiyag nga importante ang mas kusog nga police visibility padayon nga pagmonitor sa mga musulod og mugawa sa campus o hugot nga inspeksyon sa mga bag sa mga estudyante aron malikayan ang posibleng hulga sa seguridad. Dugang paniya alang sa ilang area of assignment, dunay duha ka kapulisan ug duha ka police patrol car ang gideploy sa palibot sa eskwelahan aron mapaligon ang seguridad ug masiguro ang dali nga pagresponde sa bisan unsang insidente. Namatikdan sab ang pipila ka mga police patrol car gawas sa mga tunghaan nga nakahatag sab og dugang seguridad gani nagpadayon sab ang koordinasyon tali sa kapulisan ug school security personnel aron mapadayon ang kalinaw ug kahapsay sa mga tunghaan sa syudad.